everyone. Good morning. Thank you, Sister Modify, for the accessibility in the lecture. And also, we are very much thankful to God for allowing us to wake up this early morning. You know, when I will be thinking or contemplating on somebody who is sleeping, he is or she is half dead. You know, you are breathing, but you are out of your consciousness. But when the morning comes, the consciousness comes back to you, and you are already awake. And don't you know, women, the rising up early in the morning is a great blessing from the Lord. Now, I would like to say that every morning when we rise up early from our beds, God is preparing a blessing and a lot of surprises for us. All throughout the day, or even throughout your whole life existence here on this planet Earth. Now, I am contemplating on our struggles under the sun. We have worked so hard. We have invested so much hour in doing the things that are for our own benefits. Yeah. But alongside with it, it couldn't be denied that we are always contested with weaknesses, problems, so forth and so on. It is only finding us out that nobody is perfect on this planet Earth. The way I look at it, weakness, failure is not an opposite of success, but it is a part of success. So I would suggest that we have to move forward and do the things that what we think is good and best for us to accomplish what we have aimed for. Because life is not about, it's all about taking chances and making moves. Good morning, everyone, again. And I am thanking the Lord for, I am really blessed with your commitment and dedication in the service of the Lord. It's not easy to come this far under this situation that we are living right now. But the way I look at you have left your home and you have come and joined here in our fellowship because I believe that we love God the most. Shall we give God a clap offering? I have read, in my reading, I have come across that there is a British actress by the name of Judy Comer. Judy Comer is considered to be one of the most beautiful ladies or women, in the year 2022. I have found it out that Judy Comer had passed a lot of tests and judgment. And at the last of all the judgment, she had the score of 98.7 for the lips and the nose position. Look at this British actress. I have found out that she garnered appreciation and applause. She really had gathered applauses and admirations from all people in the world. And she stood up giving that trophy as one of the most beautiful ladies in the year 2022. This morning, our topic of consideration is about women's authenticated beauty that is found in 1 Timothy chapter 2, 9 to 15. The way I look at this theme, it has something to do with what we will be emitting into the outside from the inside. It is what we have emitted from inside out. Unsa ang atong ipagawas gikan sa sunod.
ang kaanyag ni ginoong Hesus Kristo mao kana ang ato ang gipagawas gikan sa sulod nga nakita kini sa mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan, akong basahon ang unang Samuel 16 versikulo 17. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as a man sees, but looks on the inward appearance, but the Lord looks on the heart. This passage of the scripture, women, is talking about the anointing of the second king of Israel, that is to replace King Saul. Now, Jehovah was sending Samuel to the house of Jesse, and God said, you have to anoint a new king that will replace King Saul of Israel. Sa dihang biyato si Samuel sa ilahang Isay, nagingon si Samuel kang Isay, Isay, gusto ako nga imong ipagawas ang imong mga bata ng lalaki, o ako magapili o mag-anoint kanila na mahimong hari, puli kang haring, haring Saul. O niyan, ikawas si Elia. Si Elia, usapan ako, mataw, habo, guwapo, mataw. O naguna-una si Samuel nga basit kanina siya. Apan ang Ginoo, mayon ayaw, hindi na siya maho. Muna nga itong teksto ganiha sa Samuel, ingon siya, ang Ginoon wala magatanaw sa gawas, pero nagatanaw siya sunod sa atong mga kasing-kasing. Unya ang misunod pagawas mao si Aminadab, and followed by Shama and the rest of the seven sons of Jesse. Unya wala mangyiginon sa Ginoo nga mao na ni magpili ka o sa kanila. Unya nang utangas si Samuel ngadto kang Isay, ingon siya, wala na bay lain nimo mga bata gawas aning pito? Ingon si Isay, naapay akong kamanghuran nga anak tuwa sa gawas ng patiro sa mga karnero. He was tending the sheep. Then Samuel said to Jesse, fetch him up and bring him here and allow me to pass me so that I will anoint him if he makes the choice of God to be the next king of the nation of Israel. May ngabot si David, usa ka guwapong mabata, o sa Biblia pa atong mabasa, nga may pagka-bluish ang iyahang mata, guwapong po nga mata, tiwatan o lang kayo, o niya nagingon ang Diyos, Samuel, dihuga ka na siya, kay mauna siya ang mupuli nga hari ni Saul. Baka isulat ko akong namatikdan, nga ang Diyos mupili siya, nagatanaw ang Ginoo sa kaanyag sa usa ka tawo, dili pinasikat sa gawas, kundili pinasikat o unsa ang naa sa iyahang sunod. Ingon siya, ang tinanawang sa Ginoo lahi sa tinanawang sa tao. Dunay kriteriya ang mga tao kung mutanaw sila o kinsa may guwapa, ilang tanaw ang purma sa ikuhang mata, ilong ba o kuban pa. Ingon pa ni Pastor Jay Manayad gabi, ang purma sa lawas, tanaw na nila. Pero ang Ginoo mga kaigsuonan ko, dili siya interesado sa gawas. Kundili unsa ang gitanaw sa Ginoo, kundili mao ang kinasuluran sa tuwa kinabuhi. Hallelujah! Atong palakpakan siya o atong magayon ang Diyos. Ang pulong authenticated, okay, mga kaigsuonan, nagpasabot kini o original. Okay. Nagpasabot kini siya o tinuod nga kaanyag sa usa ka tawo. Ang authenticated mao kini siya ang past tense o past participle sa verb nga authenticate. Usa ka matuod o original gayud kaayo nga butang o dili kinopya, o kini ang kahulugan sa pulong authenticated. Ang atong emphasis niini mga kaigsuonan nga ang usa ka woman o ang atong mga kababayen makaangkon niining maong kaanyag sa ilahang kaugalingon.
Kanang kaanyag nga anaa sa sulod niya sa diin, madayeg ug mahimaya ang Dios. Dili lamang nang kaanyag sa gawas. Usahay dili na ta makaila sa naong sa mga tao kay nausab na kay daghan na kayong gimangutang sa naong. Naayoban kis-kisan ang kilay o nadruingan ang kilay. Diba? Maunang maguwan o magtaligsik o tabog yun kay mapala ang mga gibuhan. O niya, mapala na ang kilay, muna na kumbuy. Tanahin na sa kataro. Tingo niya na ba? O ang daghan ng mga kaigsoon na nagkatanaw ni ina yung maupini, maupini ang pinagadakog, importante yung aspito sa ilahang kinabuhin. Nakalimut sila nga ang Diyos nagatanaw sa sulod sa kinabuhin sa tao. Hallelujah! At ang palagpagal ang Diyos to God be the glory. O akong namatikdan mga kaigsoonan ko, nga bisan tuod ang Diyos korsunata siya, o bawihang tanaw ng sulod sa imuhang kinabuhi, apan ang Diyos usab, interesado siya sa imuhang gawas. Hello? Dili tungod kay ang Ginoo nagatanaw sa imong kinabuhi, musukot na lang po ng Ginoo nga maghubo ka gikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsalop sa adlaw. Ang Ginoo interesado usab siya sa imong gawas. Ako kining gitawag sa akong pag-estudyo og outward decorum. The word decorum means appropriateness of artistic element. Okay, I will repeat. Decorum means appropriateness of artistic elements. Everything you put on your body is appropriate, good and acceptable, and not seducing men to lust after you. Ang gibutan nimo sa imong lawas katong insakto lang. Dili tong makatintal sa uban nga ang ilahang pananaw na arasay mo. Ibalo ko, magsabot ka mo kung sa'yo kung muli masabot niya. Mga kaisunan, ang unang gitanaw sa Ginoo sa itong outward decorum is our proper attire. Okay. Ang proper attire, mga kaisunan, ato kining mabasa diha sa unang Timoteo, unang Timoteo, versikulo 9, kapitulo 2. Ingon siya, also that women should adorn themselves modestly and sensibly in seemly apparel, not with braided hair or gold or pearls or costly attire. Akong basahon sa sinibuhano, nindot kaayo ang sinibuhano, ingon siya, usab na ang mga babae, paminaw, magmaligdong o magbinuotan sa inang pagpatahom sa ilang kaugalingon. Sila? Pinaagi sa pagpamisti niya maugdan. Hello? Dili pinaagi sa buhok nga sinalapid o sa bulawan o sa mga mutya o sa mahal niya mga gamit. Mga kaisunan, mao kini ang tambag ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Iyahang gitambagan si Timoteo nga kanang mga babae imo silang iedukar diha sa simbahan, hinabinagyon diha sa public worship. Sama niini. Mga kaisunan ko, ang Ginoo interesado siya labaw sa tanan sa imong sulod, sa imong kinabuhi o kasing-kasing. Apan ang Diyos usab, interesado siya sa imuhang pagpamisti. Hello? Okay. Nag-ingon si Pablo ngadto kang Timoteo, tudloy ang mga babae sa husto o maugdang nga pagpamisti, labi na Diyo diha sa gitawag na to o public worship. Sabahin. Dili itong magsinalapit ang ilahang buho. Dili itong magbutang o mga bulawan. Dili itong magbutang o mga perlas sa ilahang kaugalingon. Ikong si Pablo ngadto kang Timoteo.
Now, mga kaigsoonan, niyatong unang sentyurya nga sa diin ang Grego naka-influensya sa mga kinabuhi sa mga katawhan. Katong sila pa ang impero. Maoy na batasan sa mga babae ng mga Grego nga exaggerated kaayo ang ilahang mga bisti. Mao kini ang ilahang background. Ang ilang mga bisti, immodest apparel or unexaggerated dresses with braided hair, gold and pearls, and they were doing this to attract attention. Sa mga babae nga Grego niya itong first century, mao'y ilang nabatasan na ilahang adornuhan pag-ayo ang ilahang lawas. Sa unsay tuyo, buot nilang madali ang mga tao nga nagtanaw kanila na sinaday kong pag-ayo. To the extent that they were seducing men to commit lust with them. Mao kini ang background mga kaigsoonan sa mga women na nagtabig diha sa iglesia, diha sa simbahan, na naalat na inimawang pamatasan. Gisulatan si Pablo, gisulatan ni Pablo si Timoteo, tudlui, iedukar ni mga babae na mao kini ang nangayan nilang pagabuhatan. Mamisti sila na maugdan kayo o dili mahimong sa lawayan. Si Pablo mga kaigsoonan o si Pedro dili supa nga imong salapiron ang imong buhok. O gani mo na ko dili siya supa kung imong tinaon ang imong buhok. Daghan na natawan mo na daghan na tina mo. Awe tina. Ang putik buhok, ito mo. Ang itong mo buhok, puti mo. Makalimog din tao nung din natakasabot ako sa ilahang muna-muna. O diyan na ako ay himuong ground. Dili si Pablo supak niya ng maong pagpangarte. Butangan man imong bulawa na imong buhok, butangan man imong peras, walay problema na ni Pablo o ni Pedro. Pero sa kabutang lang, ginpasayos ni Apostoles Pablo mao, nga dili ka na siya mao ay pinaka-importante. Amen. Ngayon mo yung hindi ka mo simba tungkol kay wak kay bulawan na nagbitay-bitay sa imong liog o sa imong buhok. Wala kay perlas. Ayaw na himuang dakong isyo kung ang pag-aladad sa Ginoo ang atong isgutan. Amen ba? Amen. Kay alam ni Pablo o ni Pedro, kining mga butanga, si Gandayo lamang ka na sila. Dili ka na ako ay pinaka-importante. Ang pinaka-importante mga kaigsoonan, ang imong physical attire. Kini nga itong attire naman kayong mga babae ang sunod-sunod sa attire sa kalibutan, di ba? Kung mag-t-shirt ka, ibabaw sa puso. Craft up. Kung magsalin na ka, happy to one ay tabon ang likod. Kung mag-suot o short pan, buong rinyo kayo, gerina. Kining mga butanga mga kaigsoonan, dili kayo kinisya healthy kung atong ibutang sa Christian community and context. Unsa may purpose sa mga Grego niini arong pag-attract sa mga tao nga maibog nila. One time nagtanaw ko sa akong Facebook, ning reflect man dito si Father Siano Vidal sa Liloan. Kita ba mo ni? Ingon siya, ako, kung muangkas ko sa akong sa kristal, magsindi ko grosaryo, ingon siya. Unya doon naman ning ubirtik nila na ang babae, gaingwa nila, pirtik mo buwag siyon pa. Ingon siya, akong naundam ang akong grosaryo. Hingsipat siya dito. Unsa may purpose na inyong mga hitsura? Pagdala ako ng inyong hanggang galingan. Unsa may katuyuan nga nung magsulot ta niining mga butama, niining mga bistiha, nga dili man niya ayan sa Christian context. Amen? Alam ka na itong mga Kristohanon,
ingon dito atong isulob ang mga biste nga maugdan og dili sa lawayon. So kunaa ka mo yung mga t-shirt nga pinagawa sa kusog, ihumpit na lang sana sila ay nakigamita. Gamita na na siya o inyong paminaway na kailangan yung mga Kristuhan mo. Ayaw pinagamita. Atong himuon, nag-ingon siya, Pablo nga ito ni Santiago ni Timoteo, atong himuon ang nindot niya purma sa atong lawas. Tay mga Kristuhan mo kita. Di ba? Sumuok kini mga kaigsoonan, ang unang dikurong nga akong namatikda. Ang ikaduhang dikurong atong makita diha sa unang Timoteo 2:10 on siya, but clothe yourself with good works. Hallelujah. As it is right for women who are living in the fear of God. Ang ikaduhang butay nga ngayon na makita ni Pablo sa mga kababayanan, dili lang itong formal na mga piste, kundi ang pagbuhat usab o mga maayong mga buhat, kay mao kini siya ang ebidensya nga kamo mga kababayanan, di kuminog kita, may laki mo mo. Kamo mga kababayanan, tinuod yun nga nahadlog sa Ginoo. Amen ba? Amen. Atong palataga ng Diyos, kumitulit mo. Sa Diyos, mo'y naghimo ka na to na mubuhat kita o maay. Diyan sa episode 2:10 siya, for we are His workmanship created in Christ Jesus and to good works which God had before ordained that we should walk in them. Ingon si Pablo, sa sinugdanan pa, gibuhat kita sa Diyos, aron nga muhimo o mga maayong mga binuhatan. Ang akong pangutan ng women, ato na ba na siyang nahimo? Ato na ba na siyang nahimo? Dunay gesture ang pagbuhat o maayo. Ang unang gesture na ini o resulta na ini mga kaigsoonan, mao ang kabaguhan. Hallelujah! 2 Corinthians chapter 5 verse 17 yung unang pulong sa Ginoo, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old had passed away, behold, the new has come. Kung tinood yung nagbuhat kitang matarong, makita ang kausaban, hallelujah, sa atong mga kinabuhi. Alam ko pangunta na, naano ba'y kausaban na mabuko na to sa inyong kinabuhi? Mga kababayan na. Nausap na ba ang atong mga character? Doon na ba'y kausaban sa atong behavior? Na ba'y kausaban sa atong pagpanggawi diha sa atong panimay, diha sa publiko, o bisan pa dinhi sa society of the church? May kausaban ba? Mga kaigsoonan, wa pa ka masayot nga kanang kausaban nimo o sa kana sa naghatag kanimo authenticated beauty in the eyes of God and in the presence of God. Kinahanglan ngayon nga ato kini siyang masinati. Ikaduha mga kaigsoonan, the second evidence of good work is found in Romans 12, chapter 12, verse 9. Ingon siya, let love be without dissimulation, abhor that which is evil, and cleave to that which is good. O tinuod nga nagbuhat kitag matarong, atong buhian ang dautan. O gatong baksyon na ron ang mga maayong buhat. Ang mga tala, pila ba ka buhat nga dili maayong ngayon mo pagigakos sa tutron? O pinaman kabuhat nga maayo mawa pa ni mo gigapos hangtod karon. Mga kaigsoonan, ang Ginoo nga nagtan-aw kanimo gikan sa buntag hangtod sa gabi, nag-observe siya kanimo o unsa man ang imong pagkikitungo niini mga butang. Dunay mga butang igsoon nga giganahan kita pag-ayo bisag atubangan sa Dios dili gyud maayo ato kanang gihawiran. Iyon si Apostol Pablo, kung tinuod yung nagbuhat kitang maayo, atong buhiyan kini mga butang na dili maayo.
Amen. O gatong baksyon ang mga butang na maayo. Hallelujah and hallelujah. Ang ikatulong ebidensya sa pagbuhat o matarong mga kaigsoonan, mao pa nang giingon ni Apostol Pedro sa 1 Peter chapter 3 and verse 4, "But let it be the hidden person of the heart with the imperishable jewel of a gentle and quiet spirit." Giisgutan kinigabihin ni Pastor Manay, gentle and quiet spirit. Ang akong understanding ni mga kaigsoonan, mao kini ang usa sa bunga o resulta sa pagbuhat nato og matarong. According to the passage, gentle and quiet spirit, ingon siya, mao kini ang imperishable jewel. Unsa ganin ang jewel sa Bisaya? Bisa. Mabalik ka grilo karon nga butangan nila 21 jewels. Di ba? Sa ito pa, 21 ka pisa ang naaniha. Pero kung hindi mo ipasubay, usar na. Di ba? Ang quiet and gentle spirit, mga kababayanan, mauyo sa ka matahong kaayong pisa. Hallelujah. Nga tanawon sa Ginoo kanimo sa matag tarulungon niya. Usa kini kabutang mga kaigsoonan nga makahatag kaninyo og authenticated beauty in the sight of God. When you will be having that quiet and tender spirit, gentle and quiet spirit, when you will have this, God will be looking at you as someone who is having that authenticated beauty right in yourself. Hallelujah. Let us give God the love offering this morning. Usa kini ka matahong jewel nga tan-aw sa Ginoo nganhat kanimo gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop sa maoraw sa mga adlaw. Kung tinuod ba gyud nga naa ka nining gentle and quiet spirit, akong gitan-aw mga kaigsoonan ang panghuna-huna ni Dr. Barnes niini. Ingon si Dr. Barnes, ang gentle and quiet spirit, ingon siya, means calmness of temper. Ingon si Dr. Alban, ingon si Dr. Barnes, ingon siya, ang gentle and quiet spirit, ingon siya, calmness of temper. Unsa man isa si Buhano? Dili dayon masuko. Ha? Dili hingasuko. Ingon ba si Pastor Jimen ay gabi masinggan tra-ta-ta-ta-ta. Pagkahuman sa masinggan, kay ko niyong humala, naghilog pa mo niya ito. Tru-tru-tru-tru. Ang akong pangunan ng mga kababay na, nangano ba ito ang quiet and gentle spirit? Patasan ka mo na. Ah, wala yung pataas. Pataas. Ito pareha mo tayo. Ingon si Dr. Barn, ingon siya, ang gentle and quiet spirit is calmness of temper. Dili na yun masupo. Di man ipasabot nga wala siya'y kasupo. Pero ang kasupo, di niya tugutan na mao'y mag-gobyerno sa iyang kinabuhi. Pugna niya ang iyang kasupo. Di ba? Kalimpog nga ng kasukupan, nakahinundong ako sa sagat tao nga bago pa siyang nakabig niya sa Ginoo. Nakatin siya kay Bustani yung nagiging siya, ay mugsuti niya ni mga butang na di ba, yung kanyang mga pamalikas, ay mugsuti niya lang. Ya karo nang iyang sundan, iyang mga butang sa lamesa. Gibutang niya sa lamesa, ikaw man sa ring! Buha niya i-ring, and siya may, salamat may, kay Bon Agin ako. Pero pagbuhi niya si i-ring, akay ang i-ring. Hinay ang istorya, pero ang piste, pwede kusuma. Ang gentle and calm, ang gentle and quiet spirit, mapinunganon siya. Amen ba? At ang palapaka ng Diyos. Kanong mga women, dapat inyo ng sundong sa inyong balik.
magpatuyag ang anak. Just be simple and quiet. Doon ay usag na tao nga nagtulak sa stroller sa iyahang anak. Yang-yang anak, sige maghilak, singgit. Ingon siya, relax, Jim, relax. Relax, Jim. Nanamahila ba? Ingin niya ang bata, are you James? Who is James? Ang iyahang papa niya mo'y James? Yang gingan yang kabalik mo, relax, Jim. Kasupuon na siya tayo. Di ba? Sa atong balay, mga women, daghang mga punto mo, maayong itasupo, maayong iwan. Gamay diferensya sa bata, halata yung kasupo. Sinig magunto. Ang ingon ni Apostol Pablo at Apostol Pedro, gentle and quiet spirit, maukini ang makahatag, hallelujah, o dugang kaanyag sa atong mga inahan o sa atong mga kababayanan, hallelujah, atong palapakan ng Diyos. Kinagunta, women, nga atong tunaan ang art. We have to learn the art of having a gentle and quiet spirit. Tunaan po ni siya. Di man iinait na ito, di ba? Di na ito ni dilinidaan sa itong pagkatao. Ang natural sa itong pagkatao, mamuflare at yuta, panahon mo masupulta. Atong tunaan ang art sa gentle and quiet spirit. At the end of the day, ladies and gentlemen, you will find yourself very victorious at the end of the day. And then, ikaduhang tutang, ingon si Dr. Barnes, benevolence. Ang kahulugan ng gentle and quiet spirit is benevolence, meaning kind and charitable. Hello? Kind ba ta? Charitable ba ta? Sa atong mga panimalay? Makita ba sa imuhang kamagulangang anak, ngatos kamanghurang anak, nga makaingon siya, kini akong mama kain, kini siya kaayo, charitable. Makaingon ka ang imo anak? Charitable naman na. Makaingon ka ang imo ang banang at kining akong asawa, maayo gabi si tayo, charitable, mahigog mao. Kumusta man ang atong kinabuhi, mga women sa atong panimalay? Diya kita, aron tunan kita sa hustong mga pamaagi, aron atong makapot ka ng itawag na ito, authenticated beauty. Hallelujah! Praise the Lord! Atong palapakan ng ito. Tumag bilis ako. Nakaimun ba ang mga membro sa inyong pamilya na ka na akong mama, ka na akong asawa, pagkamaayo, binagayo. Kung mamatay ko nining kalimutan na niya, tugutan ko sa Ginoo nga mabuhing pag-usap, kanara siya gihapon ang akong pangasawon. Di ba? Ang ikatulong butang ningon si Dr. Barnes, ingon siya, purity of the soul. Hallelujah. Ang pagtanaw ni Dr. Barnes nining gentle and quiet spirit, mao ang kaputre sa atong kalat. Ang iyang definisyon ini, freedom from contaminants. Dili kita matagdan sa mga kinaiya ni ining kalibutana tungod kay ang atong kalag, hallelujah, putli kini siya at ubangan sa Ginoo. Dili kita parihang baso nga tinaw nga kung unsa imong ibutang ang kulor, mausab ang kulor nga iyang iproject. Doon ay usya ka klase ng lizard na kanimut ko sa iyang proper name. Nga kung mutog pa siya sa usa ka kakahoy na brown, ang iyang kulor mukuyog sa brown kakahoy. Kumula ka na. Nakalimut ko sa ngala ni ining klase nga. Mukumaflage. Nga mananap. Iguana, it mukumaflage. What? Kamilyon niya. Kamilyon, o kamilyon. Kung mutog pa siya sa ngasa, ang iyahang kulor muliwat sa iyahang tupahan. Dali na tayo siyang makontaminate. Iunin iba ang kinabuhi sa itong mga kababayanan? Kung niya sa simbahan, kusuklay mo lukso. Hallelujah, praise the Lord. Pero tuwas gawas, kusukod kayo mo sulti sa inang sinutihan. Iyon si Pedro, ang gentle and quiet spirit is the imperishable
jewel that God is looking at you from the rising of the sun and to the going down of the same sun. Mga kaigsoonan na itong mga hinigugma ng mga kababayanan, inguniini ba ang imong kinabuhi, inun na anak sa Diyos? Dili ba dali na kayo kitang madala sa bulog ng inyong kalibutan? Ingon si Apostol Pedro, ang babae nga nakabatunin yung gentle and quiet spirit, sila ang dunay tinuray nga kaanyag at ubangan sa Dios o sa mga mata sa Dios. Kung dunay problema kini klase nga mga kababayanan, na ang Ginoo mga suportar kanila, kaya sila nakahatag ang dakong himaya, naging unang libro sa Jetra na Mio, kini klase nga mga katawan na himong kalimutan sa akong mga mata. Bisag asa ikaw mo ato ang Diyos na gatanaw ka nimo. Atong palapakan ang Diyos tungkol din mo. Ako pa ko tanda mga kaigsoonan, naapanin siya sa atong mga pinabuhi. Ang ikaw pa nga resulta sa good word, and I think this is the last. Gitawag kini og submissiveness. Diba? Mao kini ang ikaw-bat na resulta o ebidensya sa mga maayong binuhatan. Submissiveness, nagingon ang 2 Timothy chapter 2, verse 11, "Let the woman learn in silence with all submissiveness." Hallelujah. Ingon si Apostol Pablo ngadto sa batanong Timoteo, "Tudloy ang mga babae nga dili sila magtingog-tingog, kundili magmasinugtanong sila kanunay ngadto sa ilahang mga bala o ngadto sa mga kalalakihan." Uy, so, dili na maayo nga maglito ang Christian worship ang mga babae. Ang mga babae na gabo sa simbahan atong tanganog clip ang baba, karong libre makasulti. Baba na inyong pagsabot. Okay. Now, ako kang sultihan ng Sean. Nga naman nga gisulat kini ni Apostol Pablo ngadto sa batang-on nga Timoteo. Tungod kay iyang gisugo si Timoteo nga iyahang patuon siya sa Korinto. Si Apostol Pablo nagsulat ngadto sa mga taga Korinto sa angayang buhaton sa mga kababayanan diha sulod sa simbahan. Atong basahon ng Korinto. Corinthians chapter 14 verses 34 to 35. Listen to this very carefully. Ingon siya, "The woman should keep silence in churches, for they are not permitted to speak, but should be subordinate as even the law says." Verse 35, "If there is anything they desire to know, let them ask their husbands at home, for it is shameful for a woman to speak in the church." Mauri ang sulat ni Apostol Pablo. Grabe kayo kay stricto si Apostol Pablo. Dili niya patinugo ng mga babae sa simbahan, sa Korinto. Dili niya pagpuon o dunay kalibog ang mga babae, mangutana sila. Dili niya suktan na mangutana niya sa simbahan, kung dili nagabot sa balay, dito na mangutana ang babae. Pang, pang. Kung siya may pasabote at upang, dili ka pwede mangutana sulod sa iglesia. Iguniili kay stricto si Apostol Pablo. Ingon si Pablo ngadto kang Timoteo, "Ngadto pa sa Korinto, Timoteo, kay akong gisulatan ng mga taga Korinto, 1 Corinthians, na humanaw sulat, iyahang ipadala ngadto sa mga kababayanan sa Korinto." Mao kini ang content. Ipadala niya si Timoteo dito aron isaysay pag-ayo ni Timoteo. Mga kaigsoonan ko sa Ginoo, tinuod ba nga si Apostol Pablo nagbabag sa mga babae sa pagsulti? O ino nang galing niya na, ako, kaubay babae din, alam ko mo simba, eh. O ay, kapuslan na ni anak ang simbahan, di matakatingo. Ha? Ayaw mo ka-discourage, mga women. Doon ay rason si Apostol Pablo nga nung nga nagsulat siya sa Korinto nga dili niya patingugon ang mga babae. Ang iyang rason mao kini, ang mga babae sa Korinto hapit 100% prostitute. Mao niya ang rason. Unya, ang mga kababayan sa Korinto naghimo sila og temple persecution within the temple of Aphrodite in Corinth.
Kita ni mo ni? Ang mga babae sa Corinto, engrossed kayo sila sa sexual immorality. Dito pa yun sa templo sila, maghimo o pagigilawas diha sa templo ni Aphrodite. Mungkin yung nag-ingon si Pablo, Timoteo, at tuwa ang mga babae sa Corinto, sultihin sila na di sila magtabi sunod sa simbahan. Kahit kung magtabi sila, makita sila sa tagagawas. Madarot ang testimonyo sa simbahan. Kita niyo na? Ang pangutana, Pastor, is this universal in terms of interpretation to give freedom to you women? No, this is not universal. Ang pagsunti ni Pablo na ininga dito sa Corinto lamang kinimahitabo o wala siya magsunti ni ini out of 13 epistles na the Apostle Paul wrote. Sa Corinto lamang niya ni-address ang mga babae na sama niya. Gani, imang yun absolutely nga iyang gibabagan ang mga babae. Pasuntihon niya ang mga babae basta magpurong sila. Okay? They will put a veil on their heads kahit kung musunti sila o nawa sila magpurong maayo pa'y kiskisan ng ilahang ulo. Mao din mga kaisona ng rason nga nung magipadala ni Apostol Pablo si Timoteo ngadto sa Corinto aron isaysay sa Corinto ang hinungdan nga nung magibawala niya ang mga babae nga musulti sunod sa templo. Kana tungod kay ang mga babae sa Corinto kalabanan kanila mubo ang ilahang moralidad. Kamu mga babae wa kamu labog niini sa Corinto lamang kinisya. Busa, you are free to talk inside our church. Amen? Amen. Atong palapakan ng Diyos, tulad ni Lord. Kualifikado ikaw ang muli ng presyal worship. Tugod kay kinig mong balawad noon, mga kaisunan, nga dili patingugon, dili pasuntihon ng mga babae, exclusive lamang kini sa simbahan sa Marindo. Okay. Pero ang silence, mga kaisunan, is a gesture of submissiveness. Ang punto ni Apostolos Pablo dere ngayang isulatan si Timoteo kay iyahang pahinumduman ng mga babae nga kinahanglan magmatinugyanon sila, magmasinugtanon sila ngadto sa ilahang mga bana. They have to be submissive to their husbands. Mura magnalain ang inyong dagway pag-inulat. Atong klaruhunin. Kinsa may musak niya sa inyong bala, iimong ba na o ikaw? Bebe, ato ko niyong laruhon. Ipataas ang kamot sa ilahang balay nga ba na may musak niya. Ipataas ang kamot. Di po sila mo pataas kay murag mabisto man. Ipataas ang kamot ang mga babae ang musak niya sa ilahang mga bana. Ipataas ang kamot eh. Uy, dapat mang neutral. Mga babae, silence is a gesture of submissiveness. Kung ang babae magpahilong-hilong, insubmit na siya sa iba na. Pero nothing is a gesture of insubordination. Kung ang bana asawa naghiwa sa plato, nagsigig pamundak, nagsigig pagkutbot, nagpasabot ka na, ngayon ang bana mamay mudagan ka. Kaya yung asawa, huwag mo submit niyo. Diba? Unsa ni yun Apostol Pablo ngadto ni Timoteo, women should keep silence in submissiveness to their own husband. Ikson dili ni pulong ni Pablo. Si Pablo was inspired by the Holy Ghost to write the scripture. Therefore, this scripture is coming from the Lord himself. So ang issue there is about submissiveness. Kung di bawala ni Pablo ng usunti ang mga babae, tungkol kay buot niya ay pasabot sa mga babae, nga kinahanglan mo, submitar ka mo sa inyong mga bana. Doon ay proof si Apostolos Pablo niya na mga kaigsuunan ko. Ingon siya, in verse 13 he said, because Adam was first created an heir. Mao ni rason ni Apostol Pablo nga nung mga babae kinahanglan mo sumitar sa ilahang mga bana. Versikulo 13 ingon siya, tungod kay si Adan unang gihimo kay sa babae ni Eva. O karon si Eva mo'y ulay gihimo ang hani-hani ni siya.
mao ang konsepto ni Apostol Pablo. Unya ang verse 13 ingon siya, and she became, no more again, verse 13, and she became the transgressor. Kinsa may unang nakasakop? Si Adan o si Eva? You tell me. Si Eva. Si Eva? Ba't siya yun kayo mga babae ko? Ano? Ano yung basa siya? Ba't siya yun kayo siya? Hip hip hooray! Lungay kayo, no? Gitawag ang mga babae ko rin transgressor. Sila ang unang nakasala. Gitama na nila si Adan. Busa kinsa man yang ayang musambe, si Adan o si Eva? Si Eva yun. Si Adan o na, si Eva. Si Eva, nagtintal pa yun ni Adan na makasala. Verse 14, mo ka niyong ingon sa pulos, verse 15, ingon siya, verse 14, ingon siya, Paul said Adan was not deceived, but the woman. Kinsa man na ila, si Adan o yung babae, si Eva. Kasi nailad, unang nailad. Sabihin ko. Siba. Siba? Daghang yung gayong mga negative output or input about the woman. Pero ingon siya sa verse 15, Paul said, yet the woman will be saved through bearing children if she continues in faith, love, and holiness with modesty. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, apan ang babae maluwas, pinaagi sa iyahang anak. At kung gitalaw mga kaigsunan ang insakto ng interpretation sa komentary nini, before I gave my own comment. Ikon pa ang komentaryo, kanina praise nga ang babae maluwas, pinaagi sa pagpanganak, nag-refer kini ni Mary, nga inahan ni Jesus Christ. Nga pinaagi ni Mary mingsulod si Kristo sa kalibutan o giwatan ni Kristo ang sala. Therefore, I could say that woman plays very important in the Christendom. Hallelujah! Let us give God a clap offering. We are very proud because of our women. Tinood ang mga women mo ay tinugdan sa unang sala na misulod apat pinaagi usap-usap sa kababae nga ang sala na watang pinaagi sa pagpakatao ni Ginoong Hesus Kristo. Bulang ang mga babae, mga kaigsulan. To God be the glory, and we are very proud of you, women in our churches. Hallelujah! To God be the glory. Aban, nagingon si Apostolos Pablo, basta kayo! Uy, na may kondisyon niya eh. Basara ang versikulo 15. Ingon siya, if, kanang word if, mura conditional, no? If she continues in faith and love and holiness with modesty. Ingon si Pablo, ang babae maluwas pinagi sa iyang giyanak na si Kristo migawas gikan sa babae. Pero kinahanglan siya na magpadayon diha sa iyahang pagtuo. Amen, women. You are very privileged people in this world. You are being said in 1 Timothy chapter 2. Yeah. It is true that women become the instrumentality of transgression to be here on earth. Apa na mga babae usab mo na himong instrumento nga ang kaluwasan misulod sa kalibutan. Pero babae, nagingon si Apostol Pablo, kinahanglan nga magpadayon ka sa imuhang pagtuo. Amen ba? Hallelujah, praise the Lord. Ang akong pangutana mga babae, nagpadayon ba kita sa ato ang pagtuo? Hallelujah. Magpadayon ka mo sa inyong gugma. Oh, marahinay man. Inyong gugma sa Ginoo o labaw sa tanan. Gugma ninyo sa inyong bana o gugma ninyo sa inyong bana. Ayaw pulihi ang gugma nimo sa Dios. Kay tanan nga imong ipuli sa Dios, mahimo imong Dios Dios. Kung nindot kag trabaho, ayaw pulihi ang Ginoo sa inyong trabaho. Ginoo kanunay.
Unya katapusan ningon siya, they will continue to live in faith, love, and in holiness. Ang abong pangutanan, nagkinabuhin sa karoon sa pagkabalaan mga nationan. Ha? Amen ba? Ingon siya, you have to continue in faith, love, and holiness with, unsay ingon siya katapusan, with modesty, or with proper attire. Proper attire, ladies, is very, very significant in the eyes. When you will continue in your faith, when you will continue in your love, and you will continue in holiness with modesty, this will add to the full authentication of your beauty in the eyes. Shall we give God the clap offering this morning? Subscribe sa my YouTube channel, Boots and Kainé. Bye. Okay, Pastor.